151 ka mga sakop sa Special Action Force kon SAF wa matapti sa coronavirus o COVID-19. Bisan pa man sa kanunay lang pagsumok sa mga dapit sa dakbayan Sugbo nga gihugpaan sa kagaw. Unsay ilang best practices nga nalikayan nila ang gitawag nga unseen enemy. Kini atong Sairan pinaagi nining report. Tungod kay dili makita ang kaaway, giangkon sa mga sakop sa SAF nga gikulbaan sila sa ilang pagtaak sa dakbayan sa Sugbo nga nahimo kanhing epicenter sa COVID-19. Apan sa ngalan sa serbisyo ug tahas, misungasong sila aron batukan ang makalilisa nga unseen enemy. Namatud-an sa mga sakop sa SAF nga bisan og dili makita ang kaaway, wala kini makaigo bisan usa sa ilang miyembro. Disiplina ug ang pagsunod sa basic protocol mao ilang taming hinungdan nga wa gyud maka-score ang virus. Negatibo silang tanan base sa PCR test nga gipahigayon. Kung bakit namin accomplish yung 100% na nag-negative yung troops namin, it's just simple naman sir, just to observe the minimum health standard na pinapa-implement sa atin, na ino-observe lang din namin. Just for example, wearing the mask, observe social distancing, exercise sir, very important, and enough rest. Batok ni Police Major Rene Joy Mosqueza, Battalion Commander sa SAF, nga magamit nila ang kasinatian dinhi sa dakbayan Sugbo ngadto sa ubang dapit diin sila madistino. Samtang napaduol na sa kasing-kasing sa mga SAF troopers ang masugboanon. Dili kuno gahig ulo ang mga mulupyo kun dili kuwang lang sa impormasyon o mapasunod lang kun tarungon sa pagpasabot. Ako sir ay Bisaya, taga Mindanao ako sir. Nalungkot din ako sir yung nalaman ko na matigas daw ang ulo yung Cebu. So, hindi ako makapaniwala. So, I myself is a witness sir na hindi totoo na matigas ang ulo ng taga Cebu. It's a matter of information na dapat makarating sa mga kapatid natin kung ano yung dapat na nilang malaman as a Filipino citizen. Sa pagbiya nila sa Cebu City, balo nila ang talagsaong kalampusan batok sa dili kasarangan nga kontra. Wa pa man hingpit nga napukan ang kagaw apan nakuha-kuhaan ang mga nasakit. Labaw sa tanan, nalikayan nila ang COVID nga mauuntay sundon sa katawhan basta mutuman lang yun sa health protocol. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.